Hoy! Ang tinangan na po mo? Tingpaniod to na ako mo nagihok. Unsa yung kanon yuta? Pas mo taron ani ron. Na, dili ka mo nagpalit og bugas. Wa pa nilungag dito. Inyang mabas mo ko ron. Kasapa na po ko sa inyong papa kay nabas mo ko. Ano mama, kuba namin mali kami Di sakit kayo mga. Asa man ka? Ay ko biya iba. Dili lang og kagod. Dili nga kay namang mga bata diri mulakaw ko ba kinahanglan magud mulakaw ko kay ang appointment nako ba og ugma na pud ko di na pud na ma-process lisod na kayong proseso mangud karon pila pay imo grabe mang init pa jud kayo mo nang magkinahanglan magsayo jud ko ron kay sila ron ba napa koy follow up na mga apidabit Dili lang ta ba. mubalik ra lagi ko kay si Jimmy kinahanglan na niya hang kuan ugma Antay ka, balik dayon ha. form 137 kay kuaon siya sa varsity o sa basketball man guna nila lisod na kayo kay sabi tao pasingot lisod na kayo kapoy na kayo sige kuan handom nang wala abot mo nang diri lang sa kahang mga bata hayog pasagdi Balik dayon ha. mobalik lagi ko gusto dere pa Hala, hindi ako si Papa. Pa! Asa ka? Asa ka to? nagfollow up ko sa mga papers niyo ba para makasubmit na mo Balik na ka dahil pa? Kasing kasapin mga Ate Grace ba? Dito pa, napay kaisa nang gibagnos mi sa banggirahan. ay ninyo patuloy na babae na ay ninyo sukli pasagdi lang ninyo na ang saon mo likay na lang mo balik ra ko dayon Pa, dali pan pa. Asa na katong duwa? Tingpaniod to na mas na po to ni trabaho ba? Hoy! Ang tinangan na po mo? Tingpaniod to na ako mo nagihok. Unsa yung kanon yuta? Pas mo taron ani ron. Oh, ganihara mo diri upa mo kahuman? O pa na inyong nalihok? Sige lang. Nundun ang yuta o pa dyan na. Sa maning mga bataa mo? Unsay kanon ninyo ron? Mo naglihok diha. Ang tinangan man mo. Manaw na, dili ka mo nagpalit og bugas. Wa pa nilungag dito. Inyang mabas mo ko ron. Kasapa na po ko sa inyong papa kay nabas mo ko. Bataa mo. Mga tasan, mga tabaho, tanga. Mag-aapog na uning bayhana oy. Si Papa may tikpalit og bugas, dili man siya. Tagyaw yun mo di ron? Sukol na ka? Dako na na mong ulo? Sukol na kang madam? Yak, piling mama, layo rak kang mama mama, kuba namin mali kami Di sakit kayo mga. Sige lak-ilak niya trabaho. Nunaan ninyo, di mo kakaon ron, di mo kalihok niya. Di nyo na mo man, di mo kakaon. Di mo pagsalit sa inyong papa, kaya dito mo laban sa inyo ha. Lihok, mas palangga ko sa inyong papa. Luuya na tog kapalaran na ni tuloy. Mabuhi man tingali tag mulayas na diri. Asa na ka tos mama oy? Sige tol, atas andos nanda, makaling kawas atas panahon. uy anong gahilak maning Ronan Jimmy uy unsa man mo uy tinok unsa mo Awing mama oy. ha Awing mama. unsa mo Wala may gutom na kayo, wala may gipakaon pa. ikaw unsa mo Yaway mi, may gipakaon. sabta lang ninyo na si mama ninyo kay anak gyud na dalaga pa man sige tiwasa sa ninyo na muna mig kaon ni mama nimo ha unya na lang mo tiwasa ninyo na siya kaon sa mig una kaonon sa nako ni